Maayong adlaw kanatong tanan o welcome sa unang ang sa pagkaton. Ako si Teacher Rondel ang makauban na usab kaninyo sa pagkaton sa Mathematics and Arts. Atong mahinungduman sa nangagi natong session ang mga butang nga atong nakatunan. Sa Mathematics, unsa man atong nakatunan? Siyempre, nakatuon kita sa pag-ila sa mga numero o pag-ihap sa gidaghanon niini gikan sa usa hangtod sa 30. Sa art, unsa man atong nakatunan? Of course, nakatuon kita sa pag-ila sa mga lain-laing porma, sama sa lingin o circle, pihing o oval, gitlo nga pwede natong tawagon og triangulo or triangle, lado nga pwede sa natong tawagon og kwadrado o square, gipat, rektangulo o rectangle. Karon, sa dili pa nako sugdan ang bago natong katunon, aduna ko'y pakita kaninyo. Unsa man kini mga bata? Ang pangalan niini kay number path. Unsa may gamit sa number path? Dinhi nato ibutang ang mga numero nga ato nang nakatunan aron dali ra nato masubay ang pagsunod niini. Ipakita ko sab kaninyo ang mga butang nga atong gamiton karon sa paghihap. Nakailaba ka mo niini? Kini silang tanan makita ra sa atong palibot. Adunay julin, lastiko, o popsicle sticks. Mga bata, nindot ba tan-awon kining mga butanga? Yes! Kutob sa atong makita sa palibot nga mugna sa tao, adunay art, tungod kay gilangkuban kini og laing-laing porma, kolor, o katukuran o texture. Karon sugdan na nato sa paghihap. Unahon nato paghihap ang mga julin. Dungan kita sa paghihap. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. So adunay 31 ka buok julin. Karon sunod nato ihapon ang mga popsicle sticks. Pila ka kabuok tanan? Dungan usab kita sa paghihap. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Pila tanan ka popsicle sticks? 32 ka buok. Katapusan natong ihapon mao ang mga lastiko. Pila ka kabuok lastiko? Dungan na sa paghihap mga bata. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. So pila ka buok lastiko? Sakto, 33 ka buok lastiko. Karon, adunay 31 ka buok julin, 32 ka buok popsicle sticks, o 33 ka buok lastiko. Isumpay nato ang numero nga atong naihap sa number path. Kung ang 33 ka lastiko sobraan og usa, mahimong pila man? Sakto, mahimong
34. Kung ang 34 sobraan pag yun natog usa, mahimong pila? Very good. Mahimong 35. Ang 35 dungagan na po natog usa, mahimong 36. Dungagan na po natog usa, mahimong 37. O ang 37 madungagan natog usa, mahimong 38. Mahimong 39, mahimong 40, madungagan na pod, mahimong 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. O ang 50, madungagan na to og usa, mahimong 51. Ang 51 madungagan na po og laing usa, mahimong 52. Mahimong 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Sige, atong hinganlan ang mga numero nga nagsugod sa 31 hangtod sa 60. Magdungan usab kita mga bata. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 56, 57, 58, 59, 60. Mga bata, aduna ako'y 60 ka popsicle sticks. Kung kuwangan og usa, pila naman ka buok ang mahabilin? Very good. Mahimong 59. Kung ang 59 ka popsicle sticks, sobraan og usa, pila man ka buok ang mahimo? Very good. Mahimong 60. Karon mga bata, pila man ang nasubra sa 59 para mahimong 60? Sakto, usa. Pila man usab ang nagkuwang sa 60 para mahimong 59? Usa na pod. Karon, kat-unon usab nato ang pag-ila sa sobra og usa o one more o kuwang og usa or one less. Adunay unom ka buok yoyo. Sobraan nako kini og usa, pila naman tanan ka yoyo? Very good. Mahimong 7 ka buok yoyo. Ngano man? Timanan nato mga bata kung mas sobra tag usa, ang tawag nato ana one more. Kung ang 7 ka yoyo kuwangan og usa, pila naman kabuk ang nahabilin? Sakto. Unom na lang kabuok. Ngano man? Timanan usab nato kung makuwang tag usa, ang tawag nato ana kay one less. Adunay laing pundok sa mga butang nga makita. Unang pundok kay 8 ka buok kendis. Ang ikaduhang pundok kay 10 ka buok kendis. Aduna ko'y gigunitan og 9 ka buok. Pangutana mga bata, hain man sa 8 ka buok kendis og 10 ka buok kendis, ang one more sa akong gigunitan nga 9 ka buok. Sakto. Ang tubag kay ang 10 ka buok kendis. Hain man ang one less sa 9 ka buok nga akong gigunitan. Very good. Ang tubag kay katong 8 ka buok kendis. Ipakita nako ninyo ang gidaghanon sa 31 hangtod sa 60. Dungan kita sa paghihap. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42,
43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Karon mga bata, ipakita na usab nako ang number path nga nakasuwat ang numero gikan sa 31 hangtod sa 60. Tudloon nako ang 45, unsa man ang 1 less sa 45. Very good. Ang 1 less sa 45 kay 44. Tudloon na pud nako balik ang 45. Unsa man ang 1 more sa 45? Sakto, ang 1 more sa 45 kay 46. Lain na sang numero ang akong tudloon. Unsa man nga numero? 56. Unsa man ang 1 less sa 56? Very good. Ang 1 less sa 56, 55. Karon, unsa naman pod ang 1 more sa 56? Check! Ang 1 more sa 56 kay 57. Karon mga bata, unsa man ang nabantayan ninyo sa number path o ang mga numero niini? Aduna ba'y art nga makita? Insakto, aduna gihapon art tungod kay adunay mga linya, forma, color o texture o ang tanan naglangkob niini kay makita sa atong palibot. Nalingaw ba kamo sa atong gibuhat karon? Yes, nalingaw. Tana, magkuyog na usab ta ninyo mga bata, baliko na to paglibot sulod sa atong balay kay aduna pa tay mga butang nga wala nato makita. Hala, unsa kini akong nakita sa lamisa? Sakto, mga kutsara o tinidor. Pila kaha kabuok kutsara o pila sa kabuok tinidor? Dali atong ihapon. Magdungan kita sa paghihap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. So, pila ka buok kutsara? Sakto, 31 ka buok. Karon, ato na sa ngihapon ang mga tinidor. Magdungan na sa tagihap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. So, pila ka buok tinidor mga bata? Sakto, 29 ka buok. Karon, kung ang 31 ka buok kutsara, kuwangan og usa o 1 less, pila naman ang mahimo niini? Very good. Mahimong 30 na lang. Kung ang 30 ka buok kutsara sobraan natog usa or 1 more, pila naman ang mahimo? Sakto, 31 ka buok. Kung ang 29 ka buok tinidor sobraan natog usa, pila man ang mahimo? Sakto, mahimong 30 ka buok tinidor. Kung ang 29 ka tinidor kuwangan natog usa, pila naman ang mahabilin? Very good. 28 na lang ka buok ang mahabilin. Tanawan ninyo ang mga disenyo sa kutsara ug tinidor mga bata. Doon na ba kamoy nabantayan sa mga porma ug linya?
Insakto, adunay lain-laing linya ug porma. Kini nga nagpasabot lang nga ang art makita bisan asa o bisan unsa pang mga butang. Nalingaw ba kamo sa atong paglibot sulod sa atong balay? Kung mao, sigurado ako nga aduna na usab kamoy nakatunan karong adlaw. Unsa man ang atong nakatunan karon sa mathematics? Insakto, nakatuon kita sa pag-ila sa mga numero o pag-ihap sa gidaganon niini gikan sa 31 hangtod sa 60. Nakatuon na usab kamo sa pag-ila sa 1 less o 1 more sa gidaganon sa kada numero. Sa art, unsa man ang inyong nakatunan? Very good! Nakatuon kita nga ang art gilangkuban sa mga lain-laing porma, color, katukuran o texture ug makita ra sa mga butang sa atong palibot nga hinimo sa tawo. So karon, nag-andam ako og mga buluhatong papel sama sa buluhatong papel 1, pag-ihap sa mga butang. Ang buluhatong papel 2, pagsuwat sa mga numero. Ang buluhatong papel 3, ang pag-ila sa 1 more o 1 less. Ang buluhatong papel 4 para sa art, count my creation. Ang buluhatong papel 5, ang mabulokong payong. Ayaw kalimot sa pagtubag niini karon adlaw kay ako kining kolektahon. Mga ginikanan, mao kini ang angay natong hinumduman. Bantayan ang bata samtang nagtan-aw sa video lesson. Giyahan ang bata samtang nagbuhat sa mga buluhaton o sa pagtubag sa mga buluhatong papel o worksheets. Hatagi ang bata og higayon nga makaduwa, kuyog ang iyang igsuon o higala. Tuguti ang bata nga mutabang sa mga buluhaton sa balay nga kaya niya. Mao kini ang angay nga timan-an sa mga bata nga tinun-an. Hugasan ang kamot gamit ang tubig ug sabon sa dili pa mukaon ug inighuman og kaon. Ilabay ang basura sa saktong labayanan. Hipuson ang mga gamit sama sa duwaan ug uban pa ug ibutang sa iyahang butanganan. Mutabang sa mga buluhaton sa balay nga makaya nimo. Magsulob og face mask kung gawas kuyog ang magulang o ginikanan. Buhaton o humanon gayud ang buluhatong papel na giandam niining adlaw. Karon mga bata, nadungagan na usab ang atong mga nakatunan ug malipayon ako sa atong panag-uban karong adlaw. Akong sublion, ako si Teacher Rondel, kanunay nagpahinumdum kaninyo nga ang pagkugi maoyawi sa pagkaton alang sa manindot nga kaugmaon. Hangtod sa sunod higayon, bye-bye!